Gireklamo karon ang gubang dalan sa GSIS Subdivision sa Matina, Davao City tungod sa kadelikado niini alang sa mga motorista. Ani ang detalye? Ako rin nagabutang ng bato diha. Dito sa likod sa mong balay. Pero pag-apot sa baha, anod gihapon. Reklamo kini sa mga residente sa Saturn Street sa GSIS Subdivision tungod sa nagkadugay, nagkadako usab ang bangag sa portion sa dalan sa maong dapit. Ang mga sakyanan siguradong maglisod kung mabulasot. Daghang motorista ang may reklamo na usab, human makadaot sa mga sakyanan kung malusot sa bangag. Alisod kayo bisigi kisangit akong kuan, akong suspension ilalom. Hasol kayo. Asol kayo, nadaot na akong biring da sigagi kadadlaw. Karon nga nagsigi ang ulan, nagkadako kuno ang bangag tungod sa pagkakankan sa aspalto nga gitambak niini. Daghan na nabulasot dire. Daghan na. Unsay kasagaran? Kasagaran taxi. Kung magkusog ang ulan, Halos di na makita ng bangag. giduol namo sa Barangay 74-A ang problema. Hinoon, may pasalig si Kapitan Joel Santes nga temporaryo nilang solusyonan kini sa pagtambak. Dayon iduol nila sa City Engineer's Office aron mapaayo ang dalan. Temporary atong butangag mga bato nya yuta para dili malikayan na to ang kining disgrasya. Ang long term nga solusyon ka iduol na to. So nanay resolution sa gipasahan na to ang city engineers. Kauban si Venture Awing sa kamera. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao.